kuha ni James nga. Sa nga na ni. Tama? Tama. Tama guys, no? Hindi na kuyapot. Ayaw. Ito yung buo. Bitikon. Saan ang kuyapot guys? Kasi tama. Tama. Kuyapot. Grabe ginoon. Kuyapot si Mayo. Lusot. Ah, ito ni guys. Lusot. Ano na? Kit niya guys. Kit. Okay. Kit. Luso na siya guys. Kaya di mo kan musuot sa ilong. No.